Maayong hapon sa tanan. Ni ako sa kaalagad sa Ginoo, akong ipailaila, akong kaugalingon. Ako si Guadalupe Apos, taga Tubahon, Dagindingan. Sa kaalagad sa Ginoo nga gipadala sa Ginoo ni imong telebisyon para ang pulong sa Ginoo maabot kanatong tanan. Kay ang Dios nag-warning, kay ang Dios nagpasidaan bisan sa atong kahimtang karon, sa atong kalibutan. Dili na gid nato ikatandi sa una pang panahon. Bisan gani kung sa panahon sa adlaw, ang adlaw dali ra mo musalop siya, diha mungit-ngit dayon, matingala kay igsuon kung imo ning mamatikdan. So ni ata alang sa pagsugod magampo sa ko. Hallelujah. Makagagahong nga Dios, aniya kami Ginoo. Nining usa ka dapit nga ikaw ang Dios nagauban ka namo. Salamat sa mga katawhan nga imong gigahin nga mamati sa imong pulong. Kaya ang imong pulong Ginoo, importante kini sa mga tao. Tungod kay ang mga tao karon aduna gay mga kasub-anan, aduna gay mga problema. Apan kon ang tao mudangop diha kanimo, makabaton kami kasiguruan, makabaton kami tuman nga kalipay, makabaton kami kahayahay Ginoo. Salamat Lord nga ang among pagsandig naagayod kanimo. Dili sa among kaugalingon nga kaalam, dili sa among kaugalingon nga kahimtang Ginoo kun unsa man ang anaa kanamo, kun dili naagayod kanimo Ginoo among gibutang. Salamat ning kahigayonan Lord, sa luha namo ang imong pulong, uban ni Ginoo ang imong pulong. Kay ang imong pulong Ginoo magahatag kini kahayahay sa mga katawhan, magahatag kini dugang nga kaalam sa mga tao Ginoo. Salamat Lord God, ikaw ang Dios nga akong gipasidunggan o gipasalamatan ining kahaponon sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Mga igsoon, ako nakigsulti diha kaninyo pinasikad sa pulong sa Ginoo. Kung doon naman kamoy mga Biblia diha sa inyong panimalay, kung nakahigayon man kamo karon sa pag-uklab sa inyong mga Biblia, ablihi kini uban kanako nga makita ang pulong sa Dios dinhi sa Pinadayag chapter 22. Gipadayag chapter 22 11 to 13. Pinadayag 22. Yes, mali. Padayag 22, 11. Tara. Pasagdi nga ang dautan magpadayon pagbuhat sa dautan. Ang malaw-ayon magpabilin nga malaw-ay. Ang matarong magpadayon pagbuhat sa matarong, og ang balaan magpabilin sa pagbuhat og balaan. Praise God. Dinhi sa pulong sa Ginoo mga igsoon, atong hinuktukan nga ang pulong sa Ginoo nagatanyag kanato sa pagkinabuhi nga balaan. Gikan sa tuhunon nato nga kinaiya mga igsoon, kay ang tanan nga tao mga igsoon, grabe gyud ka makasasala. No. Atong hinuktukan mga igsoon. Hallelujah. Mo nga dinhi sa iya nga pulong atong mahinuktukan, atong yung dumdumon mga igsoon nga ang Ginoo mobalik di ay. Matod pa dinhi
Jesus is coming and it's time to get ready. Kinahanglan nga ang Ginoo tanan nga nahitabo karon sa kalibutan timailhan. Usa ka na kapanghitabo nga timailhan mga igsoon tungod kay naghisgot ang Biblia, naghisgot ang pulong sa Ginoo nga mao gina ang kahimtang sa kalibutan sa dili pa siya mobalik. Adunay mga kasakitan, adunay mga kagulanan, adunay mga gubat, adunay mga balatian nga dili nimo masabtan. No? Adunay mga problema, mga kagutom nga moabot, mga pagbagulbol tungod kay dili na sama kaniadto mga igsoon nga naa ang kaabundansya. So nakita nato ang kahimtang sa kalibutan karon. Tungod kay kung atong hisgutan mga igsoon, matud pa sa uban nga ang kalibutan karon mura na maggiango-ango. Nga ang kalibutan karon malahila doon na nay kalainan kaniadto. No. So, atong dumdumon mga igsoon nga ang Ginoo bumabalikay na. Si Jesus mubalik gayud. Pinabaka nato ang mutuo nga si Jesus mubalik. No. Kitang tanan mga igsoon nangandoy ni ini nga ang pagbalik sa Ginoo kinahanglan nga preparado tanang tao. Kay ang iyang pagbalik dili siya ang iyang pagbalik mga igsoon dili na tanya duphan dito sa cross. Kundili magadala siya og ganti gani kanato kung giunsa nato paggawi ang atong kinabuhi mintras niya pata dinhi. So adunay ganti magadala siya og ganti mga igsoon. Igantihan ta niya. Kung ang imong trabaho maayo, magadawat po ka ganti nga matarong. Hustisya ang Ginoo mga igsoon. Mao nga nag-ingon ang Ginoo, kinsa tong nagbuhat og daotan, papadayon na siya og pagbuhat og daotan. Kinsa tong nagbuhat og matarong, papadayon na siya pagbuhat og matarong. Igsoon, gipapili ta sa Ginoo. Wala ta niya himo ang robot. Kundili gihatagan ta niya tsansa mga igsoon unsay angay natong mabuhat mintras ni ata sa kalibutan. Nakita nato ang kalibutan mga igsoon. Kung ang mga karaang mga tao ang pasultion, midagsam gayud ang dautan. Ang atong kalibutan karon mga igsoon, kung atong balansihon mga igsoon, lahi kay sa kaniadto. Ilabi na sa parehan akong pangidaron. Kung imong ihulagway ang kaniadto karon, adunay dako nga kalainan. No, tungod kay ang mga tao mahigugmaon gayud sila sa pagbuhat og daotan. Tungod kay matud pa sa uban, sayon ang pagbuhat og daotan kaysa pagbuhat og matarong. Mao ni ang ilang giingon. Ingon ana ang kahimtang sa tawo mga igsoon. Kung dili pa nato makaplagan si Jesus. Kung dili pa nato makaplagan ang Ginoo mga igsoon, masayo nato tungod kay ang tao. Tungod kay ang tao mga igsoon, na tao siya sa pagpakasala. Ang tao mga igsoon, bisan gani ang pulong sa Ginoo nagsulti, nga walay tao nga matarong, nga kanunay nagbuhat og matarong og dili siya masayo. Busa walay exempted. Walay exempted mga igsoon. Kinahanglan di ay nga ang tanan kanato mabinantayon sa atong paggawi. Adunay mga tao mga igsoon nga grabe mamantay sa uban. Apan dili niya mabantayan ang iyang kaugalingon. Abi niya nga husto na siya. Apan ang atong husto sayop sa Ginoo. Mao ni ang klaro nga pagkasulti mga igsoon. Tungod kay nag-ingon ang Biblia
walay tao nga matarong, wala gayon bisan isa. So nakita kini sa Ginoo. Nakita kini sa Ginoo. So kinsa man di ay ang maluwas kung walay tao nga matarong. Ang Diyos lamang ang nasayod, mga igsoon. Siya ang makatubang. Ikaw, mga igsoon, unsa ang imong response sa diya nga ikaw nakadungog sa pulong sa Ginoo. Nga ang atong Ginoo, siya lang yun ang matarong. Giduphan niya ang atong mga sala. Ingon og siya ang gisilutan sa atong mga sala. Tungod kay siya ang Diyos. Matarong nga Diyos, nahigugma ang Diyos, ngani ka na to. Og dili siya gusto, mga igsoon, nga kita, muadto sa dapit sa kasakitan, kung dili giandaman kita luna sa Ginoo, nga kitang tanan, iyang ipalula dito sa dapit, nga iyang nahimutangan karon. Ang Ginoo, mga igsoon, ang akong nailhan, diha sa Ginoo, mga igsoon, nga kung ako magsalig sa akong kaugalingon, wala ko'y mahimo. Ingon ani, ang pagpurma sa Ginoo kanato, dili ta magsalig sa atong kwarta, dili ta magsalig sa atong abilidad, dili ta magsalig sa atong propiedad, dili ta magsalig sa edukasyon. Tungod kay, ang tanan kanato muatubang sa Ginoo. Ang tanan kanato, mga igsoon, mapakyason gayud ang tao kung wala ang Ginoo maghawid sa iyang kinabuhi, mga igsoon. Busa makaingon ako nga ang pagkamatarong sa tao sama lamang kini sa trapo, matud pa sa Isaya, no? 64 versikulo 6, nga ang ato daing pagkamatarong sama lang sa trapo, sama sa pahiran. Bisan unsaon nimong kusok-kuso, mga igsoon, maglama-lama lang gihapon og makita gayon kung kinsa siya kaniadto, kung magsalig siya siyang kaugalingon. Kinsa lang ang makahindot diya niya? Ang Ginoo lang. Ang Ginoo lang. Kinsa man ang makahimo kanato nga matarong og mahimo kitang hinlo atubangan sa Ginoo. Siya lang si Ginoong Hesus. Siya lang si Jesus, mga igsoon. Tungod kay giulaan kita sa iyang dugo aron paghinlo sa tanan natong mga sala. Mao ni ang gusto sa Ginoo nga ilhon nato ang iyang pagkamatarong. Ilhon nato siya nga nagatrabaho para kanato. Ang iyang pagkamatarong, mga igsoon, mamatarong usab kita kung aduna kita'y pagtuo diha ni Jesus. No. Sa gikaingon ko na, kung kita maningkamot, nga musulod kitag mga relihiyon, kung musulod kitag mga grupo, aron lang kita mahimong matarong, okay man na, mga igsoon, maulang na ang guide. Apan, ang tinuod nga pagkamatarong, nga naa si Jesus magalingkod sa imong kasing-kasing o mo'y magabuot sa imong kinabuhi, mga igsoon. Bisan gani sa imong pagpanulti, bisan gani sa imong huna-huna. Kung wala si Kristo, mga igsoon, mulapas ikaw, makalapas ikaw. Apan, kung ikaw magpagiya diha sa Ginoo, mabantayan nimo kung unsa ang imong mga sayo, tali sa imong isikatawo, tali sa imong kaugalingon at tubangan sa Ginoo. Maulan ka na ang akong nasabtan, mga igsoon. Wala na'y lain. Dili kay, haleluya, mointra kitag mga, haleluya, mga grupo-grupo para kita mahimong matarong. Sa gikaingon ko na, mga igsoon, mga guide lamang ka na. Nakita nato, mga igsoon, nga dinhi ka nato, nga ang Diyos, we are made righteous through faith in Christ. Hallelujah. Gihimo kita niyang matarong, pinaagi sa atong pagtuo. Ang pagtuo, mga igsoon, ato ning gamiton. Ato ning gamiton. Ilabi na sa atong kapanahonan karon. No?
Ang atong pagtuo mga igsoon, ato ning gamiton diha sa pagtuo kay Jesus. Tungod kay wala nay laing mohinlo nato mga igsoon. Wala nay lain pa. Tungod kay si Jesus lang ang akong nailhan. Nga siya lang yun, mga igsoon, ang makahimo sa tanan. Matod pa sa uban. Matod pa sa uban. Dini sa, kung atong basahon dini sa Hebrehanon chapter 12. Yung sa gingon din 12:1. Busa, kay gilibutan man kita nining dakong pundok sa mga saksi. Isalikway ta ang tanan nga nakababag kanato, ug ang sala nga nagahawid kanato pag-ayo. Daganon ta nga matinud-anon ang lumba nga atong gisalmutan. Itutok ta ang atong mga mata ngadto kang Hesus, nga maoy gisandigan sa atong pagtuo ug tighingpit niini. Wala sila musibog, bisan pa siyang pag-anto sa krus, o wala niya igsapayan ang kaulaw sa pagpakamatay dito sa krus, tungod sa kalipay nga nadawat niya, o naglingkod siya sa tuo sa trono sa Diyos. Igsoon, matod pa siyang pulong. Samtang kita ingon og nag-apil kitag lumba nga atong gisalmutan. Diha di sa atong pagpangalagad mga igsoon. Unsay giingon, isalikway ta ang sala nga naghawid nga nahikanato. No? Isalikway ta. Og daganon ta nga matinud-anon ang lumba nga atong gisalmutan. Diha di ay sa atong pagpangalagad sa Ginoo mga igsoon, dili pwede nga basta-bastahon lang nato. Dili pwede nga murag magdula-dula lang ta sa atong pagpangalagad. Kinahanglan nga matinud-anon ang atong pagsalmo diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Amen. No. Kinahanglan ay nga dunay kinaiya sa pagkamatinud-anon. Apan kung ang imong pagkatawhunon mga igsoon, wala nimo ma-apply. Wala nimo mawakli. Aduna may mga tao mga igsoon, nga bisan gani siyang pagpanulti, halos dili ka makatuo kay wala kaniya ang pagkamatinud-anon. So, ang gipangita sa Ginoo kanang pagkamatinud-anon. Ang atong pagkamatinud-anon mga igsoon, ato ning i-apply sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Amen. Nga bisan taliwala sa mga kalisdanan, taliwala sa mga balatian, taliwala sa mga problema nga dagko mga igsoon, dili nimo ibaylo ang Ginoo. Dili nimo ipadaplin ang Ginoo. Tungod kay ang kasulbaran niya ng tanan, naalang sa Ginoo, naalang ni Ginoong Hesus. Nakita nato atong kaugalingon mga igsoon, nga kung magsaligta sa atong kaugalingon, grabe kabugat, daghang problema sa kalibutan mga igsoon. Hallelujah. Oh, problema ka sa imong mga igsoon, problema ka kung ikaw, pamilyado nga tao, problema ka sa imong mga anak, problema ka sa imong asawa, problema ka sa imong bana. Daghang problema sa kalibutan. So, dili na nimo mabasta-basta mga igsoon kung wala ka mga lagad nga matinud-anon diha sa Ginoo. Nakita nato mga igsoon, kung ang kalibutan mo imong tutukan, kung ang tao mo imong tutukan, hallelujah, ang tao mapalpak man, ang tao matumba man, ang tao mawala man, kung doon na gisunod nga tao nga nawala na, unsa pa may imong mahimo mga igsoon?
wala na kay sunduganan. So, ang Ginoo, siya lang yun ang maayong ehemplo sa tibuok natong kinabuhi, mga igsoon. Samtang naglawig ka nining kalibutan ng mga igsoon, nga danglog kaayo. Hallelujah. Makaingon ko nga danglog kaayo. Kay, tistingan ka sa imong pagtuo. Sa diha nga doon kay pagtuo sa Ginoo, tistingan ka. Samag, nag-akyat ka, nagtikang ka sa imong dalan pataas, sa pagpangalagad sa Ginoo, ang kaaway, mubira kanimo para magbalik ka sa imong gigikanan. Mo nga pantayanan, magbantay ta mga igsoon, kay ang kaaway, aniya sa atong palibot, anaa sa kalibutan karon, ang kaaway mga igsoon. Mo nga diha sa Ginoo, mututok ta, unsay giingon niya din itutok ta ang atong mga mata ngadto kang Hesus, nga mo'y gisandigan sa atong pagtuo og tighingpit niini. Wala siya mosibog. Bisan pa siyang pag-anto sa krus, og wala niya igsapayan ang kaulaw sa pagpakamatay didto sa krus, tungod sa kalipay nga madawat niya og naglingkod siya sa tuo sa trono sa Diyos. No? Nakita nato mga igsoon. Mao ni ang panambagon nga gibutang sa Ginoo kanato. Kinahanglan di ay itutok nato ang atong mga mata diha kang Ginoong Hesus. Ayaw pagtutok sa problema. Ayaw pagtutok sa balatian. Ayaw pagtutok sa imong kawaladon. Ayaw pagtutok sa bisan unsa nga nasa imong palibot. Ayaw pagtutok sa tao nga mo imong gisundugan mga igsoon. Kay mawala siya. Matumba siya. So, ang pulong sa Ginoo naghisgot, nagtudlo kanato nga mututok lamang kita kay Jesus. Malipayon ang tao. Unsay giingon? Kinahanglan nga mututok ta diha niya para mahingpit ang atong kalipay. Amen ba mga igsoon? Ang pagsunod, pag-alagad sa Ginoo, dili ka maalkansi. Bisag makagasto ka pag nilibo, bisag ang imong oras, imong panggihatag sa guluton sa Ginoo, dili ka alkansi. Kaya ang imong gialagaran mo ang Ginoo, ang imong gisunod, ang tag-iya sa imong kinabuhi. Makahimo siya sa pag-extend sa atong kinabuhi. Nakita nato mga igsoon nga ang Ginoo maluluyon kaayo. Nga ang Ginoo mga igsoon nga kung ikaw makita nga matinud-anon, labaw pa siya ka matinud-anon. Ang atong pagkamatinud-anon limitado lamang. Nakita nato tungod kay limitado ang atong kusog, limitado ang atong hunahuna, limitado ang tanan nga naa sa tawo. Apan diha sa Ginoo, walay limit mga igsoon. Makahimo siya sa tanan. Tanan-tanan nga imong gikinahanglan. Makahimo ang Ginoo. Mao nga, dinhi ang pulong sa Ginoo kung atong hisgutan. Sa imong pagpangalagad sa Ginoo, daghan kang na-experiencehan nga ang Ginoo mo tabang gayud. Aron ka makaambit, aron ka moabot sa pagbalik unya sa Ginoo og imo kining masaksihan. Kay ang giingon sa Ginoo sa Pinadayang 22 versikulo 7, si Jesus miingon, mubalik ako sa dili madugay. Mubalik siya. So, ang pagbalik sa Ginoo mga igsoon, samang po siya kawatan. Dili po nimo mabantayan kung ikaw dili preparado igsoon. Ang pagbalik sa Ginoo, walay makabalo. Wala ni itub-an. Wala ni ay paybalo. Unsa nga oras, unsa nga tuig,
unsa nga bulan, wala niya ipahibalo sa tao para ang tao dili magsalig, mga igsoon. Mao ni ang gusto sa Ginoo, tungod kay ang Dios dili siya mahiphipan, mga igsoon. Ang Ginoo ang atong gialagaran, matarong siya sa tanang mga matarong. Nakita nato sa gikaingon ko na ang iyang pagbalik sama sa kawatan, dili mahibalan. No. Kay kon, hallelujah, tandi niya sama sa usa ka kawatan. Walay kawatan nga magpahibalo nga mangawat ko nimo unya. Wala. So ang iyang pagbalik giingon sama sa usa ka kawatan. So, unsa may imong buhaton? Ang kamatayon sama pug kawatan. Oh. Daghang mamatay nga dili gid niya nabal-an nga siya mamatay na ng orasa. Ang pagbalik sa Ginoo, hallelujah. Kung mamatay ang tao nga naa siya sa Ginoo, dili na problema, mga igsoon. Apan, kung mamatay ang tao kung wala sa Ginoo, igsoon, ang matapos sa kanato mga tubang sa Ginoo. Mao nga ang Dios nagpasidaan sa matag usa kanato parang di ta makalitan. Di ta makalitan siyang pagbalik. Ang gusto sa Ginoo nga preparado ang tanan, siyang giingon nga mobalik ato sa dili madugay. Igsuon, hallelujah, mao gyud ni ang akong gihinuktukan nga kung mobalik ang Ginoo, preparado baka kita. Bisan kita nga nangalagad na sa Ginoo. Kumusta, igsuon? Kung ang atong pagpangalagad luag-luag, kung ang atong pagpangalagad init-init o bugnaw-bugnaw, unsa may gisulti sa Ginoo, iluwa ka, isuka ka. Kaya ang gusto sa Ginoo, kung ikaw init lang yun ka. Mao nga, bantayanan di mga igsuon. Bisan kita, nga nakakaplag na unta sa Ginoo, nga ano, daghantag na inhan, nga gikuha sa Ginoo, nasa kinabuhing na backslide. Natay na nga ilhan, mga igsoon. Nagipanggamit na pag-ayon sa Ginoo, apan sa ulahing mga adlaw siyang kinabuhi, nanginabuhi man siya sa kalibutan. Mao nga, atong makita, mga igsoon din nga sa iyang pagpasidaan kanato, mga igsoon, dili siya gusto nga mapakyas gayud kita. Ang gusto sa Ginoo, hallelujah, nga ang kaaway dili mo daog sa atong kinabuhi. Kay ang tao, mga igsoon, kung abuton siya kabugnaon, dili na trabaho sa Ginoo. Kay ang trabaho sa Ginoo, magmainiton kitang tanan diya sa pag-alagad sa Ginoo. Kay ang Holy Spirit, mga igsoon, naghatag na kanimog kadasi, naghatag na kanatog kadasi, naghatag na kanatog kalipay, naghatag na kanatog kontento, dili diskontento. Ang tao, mga igsoon, kaya naman niya mabulag sa pag-alagad, kay wala siya makontento sa iyang kahimtang. Ang iyang gipangita maong salapi sa kalibutan, nga ang salapi, mga igsoon, dili gina nimo madala kung ikaw mubiya sa kalibutan. Mao nga, hinuktukan na to, mga igsoon. Dumdumo na to ang asawa ni Lot. Na unsang pagkahitabua, mga igsoon, nga unta gipalaya sila sa anghel sa Ginoo, aron sila makaikyas sa ipakanaog nga hukom sa Ginoo. Unsa man ang nahitabo, nawili man siya sa iyang kadato. Nawili man siya
siyang kahimtang nga iyang gihuptan mga igsuon. Mao nga panambagon sa matag usa. Kung unsa man ang imong kahimtang karon, ayaw na timuha kung ikaw muangat sa imong pagkadato. Tungod kay wala gi madala kanimo. Hallelujah. Nakita nato mga igsuon ang atong panahon karon. Ang mga tao sa atong kapanahunan karon, grabing pangita og mga salapi, grabe gayon. Hallelujah. Usahay mapadaplin, usahay matunga-tunga na lang ang pagpangalaga. Tungod kay nagpasulabi ang kasing-kasing sa pagpangita sa salapi. Igsuon, pamalandungan nato kung sa atong posisyon sa pagpangalagad sa Ginoo. Ikaw karon, kung wala pa nakataplan sa pagpangalagad sa Ginoo, tinguhaa igsuon. Mintras naa pa kanato ang atong kinabuhi, wala pa maulahi. Dili pa ulahi ang tanan. Dito ko sa dapit sa Bohol, mga igsoon. Sa nagwali ako dito sa usa ka simbahan. Unya doon na ako gikaila nga sa unang pag-adto nako dili pa ko alagad sa Ginoo. Matod pa niya, Pastora, nganong kaniadto wala man ka magwali sa pulong sa Ginoo nga makakita paunta ko na atong tunura. Karon dili na ko makakita. Igsuon, sa gikaingon ko na, bisan dili ka makakita, apan naa kay dalunggan nga makabati sa pulong sa Ginoo. Gingnan ko siya, dili pa ulahi ang tanan, kay niya kakaron na mati sa pulong sa Ginoo, o dawata ang pulong sa Ginoo nga matinud-anon. Kay bisag dili ka makabasa, apan naa ang imong hunahuna og kasing-kasing nga nakabati sa pulong sa Ginoo. Dawata si Ginoong Hesus, parang makasiguro ka sa imong kaluwasan. Dalaygon ang Ginoo. Mao nga sa matag karon og unya sa atong kinabuhi mga igsoon, dili nato usikan ang atong kinabuhi. Kay dili kita ang nagkupot niini. Makaingon ako sa akong kaugalingon. Lord, ayaw sa kukuha. Hatagi una akong kusap. Kining kinabuhi nga imong gihatag kanako, gamita una ni Ginoo. Pahimosli una ni Ginoo, kay andam ako. Andam ako. Dili ko'y kaulo ang imong pulong. Kaya ang imong pulong nagananakinig kaluwasan sa mga tao nga mamati. Dili ko'y kaulo ang imong pulong. Ginoo, hatagi pa ko og kahigayunan nga makaabot sa mga tao nga imong luwason tungod kay mamati sila sa imong pulong. Ang Ginoo mga igsoon, makaila siya sa mga iya sama sa mga karnero. Katong magbalantay sa karnero, nailhan siya sa mga karnero tungod kay ang mga karnero namati siyang tingog. Ingon niini, ang mga pinili ug tinawag sa Ginoo mga igsoon, makabati gani sa pulong sa Ginoo. Ang iyang hunahuna maabli, ang iyang kasing-kasing mudawat. Kana tungod kay siya usa ka pinili sa Ginoo. O kung ikaw kana karon igsoon, ayaw usikay ang imong panahon. Kay panahon karon nga sa diha nga mamati ka sa pulong sa Ginoo, buti pasabot nga ikaw na ang giandam sa Ginoo nga iyang luwason. Luwason sa oras sa iyang pagbalik. Kay ang pagbalik sa Ginoo, nagasulti ang kasulatan. Grabe kalisod ang kahintang. Nga walay ikatandi nga makanilisa nga panghitabo mga igsoon.
inigbalik unya sa Ginoo. Nagdala kini kapungot, nagdala kini og silot, nagdala kini og ganti. Gantihan niya at katong misunod kaniya. Gantihan niya katong magkinabuhi nga matarong. Ang pagbalik sa Ginoo, nagadala kini siya og ganti. Ang pagbalik sa Ginoo, nagadala usab og silot. Hallelujah. Mao kini ang makasusubo nga mga adlaw mga igsoon. Kung ikaw usa sa naghulat sa pagbalik sa Ginoo. Atong dumdumon mga igsoon nga kung ang Ginoo gani mo balik, ikaw ug ako mga igsoon, hallelujah, kinahanglan nag-ingon ang Ginoo mga igsoon, iwali painumduma ang mga tao. Nag-ingon ang Ginoo mga igsoon, pasidani ang mga tao. Nag-ingon ang Ginoo, dalha ang akong pulong sa pagpisidaan kanila. Kay karon ang panahon mga igsoon, andam pa ang kaluwasan. Kaya ang giingon diri nga katong mataro magkinabuhi nga mataro ug ang daotan magkinabuhi nga daotan. Buti pasabot, nasirado ang kaluwasan. Nasirado ang kaluwasan. Ang trabaho sa Holy Spirit mga igsoon, iya kang gipailas sa imong mga sala aron ka makapanghinulso. Ang trabaho sa Holy Spirit mga igsoon, iyang gipadala nga ni kanato aron pag-convict sa imong kasing-kasing sa diha nga makabati ka sa pulong sa Ginoo. Ayun ani ang trabaho sa Holy Spirit. Kay ang Holy Spirit mga igsoon, mauni ang nagalihok sa atong kalibutan karon. Si Jesus naglingkod na dito sa trono sa iyang amahan. Apan ang Holy Spirit mga igsoon, mauni ang gibutang sa Ginoo sa atong kasing-kasing, kay ikaw ug ako templo sa balaan nga Espiritu Santo. Ang Holy Spirit mga igsoon, mauni ang magatug-an kanato kung unsay angay natong buhaton. Mauni ang magapahibalo kanato. Hallelujah. Nga kung mubalik ang Ginoo, giandam ba nato ang atong kaugalingon? Dalaygon ang Diyos. Nga ang pulong sa Ginoo mga igsoon, wala siya nagkulang. Wala niya kulangi. Naa sa Biblia. Gibutang siyang pulong nga walay makakuha, walay makadugang sa nasulat siyang pulong. Bot ipasabot. Ready na tanan, naa na tanan, wala na'y kulang. No. Wala na'y kulang. Mao nga, kung sa Ginoo ta magsalig, walay kulang. Amen. Wala dayo kulang. Usahay makapamalandong ka kung wala kay bugas. Nakulangan man ko Ginoo, wa man ko lungagon. Apan, sa dihang mosampit ka sa Ginoo, padalhan ka bugas. Ay taong gamiton sa Ginoo. Iyon ani ang Ginoo nga atong gialagaran. Kon ang atong pagsalig sa Ginoo dako. Nakita nato mga igsuon. Diha sa Ginoo, kung maglakaw ikaw diha sa pagpangalagad sa Ginoo, dili mahimong problematic ang imong kinabuhi. Sa karon mga igsuon, daghang tawo maghikog. Daghang tao nga ganahan maghuno siyang kinabuhi. Tungod kay wala nakasabot kung unsa ka importante ang iyang kinabuhi. Tungod kay nagsalig siya sa iyang kaugalingon. So, kaya ang tao maputong man, mapokus man, mamubo man ang iyang, hallelujah, sa gikaingon ko na limitado man ang tao,
na mahuna-hunaan niya siya maghiko. Igsuon, dako baya kaay na nga sala. Karon nga panahon, daghang taong gahikog. No? Kay wala na siya ganahay sa kalibutan. Ang kalibutan, mga igsuon, mao kini ang dapit. Diin gibutang kita sa Ginoo aron kita makaprepara. Kay dito sa langit, dili naman to. Ang atong trabaho dito, magdahig na lang sa Ginoo. Magdahig na lang ta sa Ginoo. Mao nga dinay sa kalibutan, dahang tao nga magdahig sa kalibutan. Unta mo'y daygon ang Ginoo. Mo'y daygon ang Ginoo nga mo'y tag-iya sa imong kinabuhi. Igsoon. Pahinumdum lang. Kung unsa ang mga talent nga naa sa imo, gamita para sa Ginoo. Kung ikaw gwapog tingog, nindot og tingog, ihalad sa Ginoo. Kidili na imo nganong nakatingog ka tungod kay naa ang Holy Spirit. Mao nga sa matag usa ka nato mga igsuon, atong gamiton ang atong panahon sa ikahimuot sa Ginoo. Atong gamiton ang atong panahon sa pagwali sa pulong sa Ginoo, sa pagtrabaho sa buluton sa Ginoo. Atong gamiton ang atong panahon kung ikaw young people, unsa may imong buhaton, pangalagad sa Ginoo. Mintras batanon ka pa, kay dako pa ang imong agi. Para sa mga tigulang, gamitan imong panahon sa mga pag-ampo. Gamita ang imong panahon para sa pagpamuot sa Ginoo. Igsuon, unsaon nato pagpamuot ang Ginoo? Atong bantayan ang atong kasing-kasing. Ang atong kasing-kasing lublubanan sa tanang mga kadautan. Misulti ang Biblia. Kini gisulti sa Jeremiah. Ang kasing-kasing malimbungon labaw sa tanang mga butang. So kining kasing-kasing mga igsoon nga maunta ang puloy-anan sa Holy Spirit. Mulingkod ka ang Holy Spirit sa imong kasing-kasing. Kung ang imong kasing-kasing daot, kung ang imong kasing-kasing bulingon, kung ang imong kasing-kasing grabe ka suplada, grabe ka garbusa, grabe ka garbuso. Kay lagi ang imong gisiligan, ang imong banding. Igsoon, ayaw. Ayaw na buhata igsoon. Kay kitang tanan mo atubang sa Ginoo. Inigatubang mo niya nato sa Ginoo. Ikaulaw nato. Kay nga no, ang atong trabaho diri gitilibay sa Ginoo. Parihaan ni karon, siguro nakakita mo nako nga gitilibay ko karon nga nagasulti sa pulong sa Ginoo. Ang mga anghel sa langit nagatali sa atong mga buhat dinhi sa kalibutan, og mao kini ang iyang gipresentar unya atubangan sa Ginoo nga kini mao ikaw. Ang Ginoo mga igsoon, dili day nato siya malimbungan. Ang Ginoo mga igsoon, tungod sa iyang gugma ka nato sa dihang makasalata. Kung kita makadumdum nga kita nakasala, pangayo og pasaylo sa Ginoo og tuon. Ayaw pagahiya nimong kasing-kasing. Kaya sa imong pagkamatarong dili ka maluwas ana. Unsa man to si Cornelio. Naa sa Biblia. Si Cornelio, grabe ka matinabangon. Grabe ka mahinatago. Misulbong dito sa langit ang iyang kabuutan. Matinabangon. Manghatag og mga limos.
apan unsay giingon sa Ginoo. Adto si Cornelio. Kinsa iyang gisugo? Si Pedro. Para makadungog si Pedro, si Cornelio, pulong sa Ginoo, ginamit si Pedro. Ingon ta ani mga igsoon, ikaw ug ako, dili ta kabalo, daghang mga revelasyon nga ipadayag sa Ginoo paagig tawo. Daghang mga revelasyon nga buhaton sa Ginoo pinaagig damgo. Daghang mga revelasyon nga pamaagi sa Ginoo nga madunggan nimo ang pulong sa Ginoo. Sa giingon ko na gamiton niya ang tao. Ikaw karon igsoon nga nakabati sa pulong sa Ginoo, ayaw pagahiya ang imong kasing-kasing. Iandam hinuon ang imong hunahuna. Iandam hinuon ang imong kasing-kasing. Makaingon ka, maudi ay. Maudi ni ang akong buhaton. Igsuon sa kaniadto sa bata pa ko. Sa bata pa ko, 10 anyos kapin pa siguro ang akong edad. Sa dihang makabati ko sa pulong sa Ginoo, sa mga radyo. Sabot ipasabot. Nanay gawali sa radyo. Nanay gawali sa mga kanto-kanto. Nanay gawali sa mga barko. Nanay gawali mga igsoon bisan asa nga suo karon. Nanay gawali para lang pagpasidaan sa mga tao. Kay ang Dios igsoon dili gid siya gusto nga ang tao mo adtong imperno. Kaya ang kasulatan nagsulti. Tinuod ang imperno, tinuod pud ang langit. No. So gipapili lang niya ang tao asa kaana. Apan bisan pa sa mga tao nga dautan nasa prisuhan, nagwali ko sa prisuhan, mga igsoon. Ang mga taga-preso ng mga tao, grabe sila kaaktibo na sa pulong sa Ginoo. Ang mga tao nga nasa prisuhan, mga igsoon, kung ingno nimo, kinsay gustong langit, pataas ang ilang mga kamot. Gani, nailhan nimo sila nga mga makasasala na tao. Naa sa prisuhan. Apa na ikatuyuan ng Ginoo, nganong na-preso ang tao. Tungod kay gusto ang Ginoo, nga ang tao nga natagaw og hunahuna. Gusto sa Ginoo, nga ang tao nga natagaw og hunahuna og dili mamati sa pulong sa Ginoo, gisulod sa prisuhan para makabati sa pulong sa Ginoo. Unsa gyud ang gugma sa Ginoo sa tao. Gibuhat niya ang tanan. Gibuhat na niya ang tanan igsuon. Di na sulod sa prisuhan. Magwali ka dito, grabe ka bright ang mga piniliso. English speaking pa sila. Diha sulod sa prisuhan. Diha sa mga ospital. Hallelujah. Ospital sa mga army. Nakasunod ko dito mga igsuon. Kay gidala ko sa mga asawa sa mga army. Gipawali ko dito. Igsuon. Ngano gagisgutan akong kini. Tungod kay ang Dios sa tanang suok sa kalibutan, gusto niya nga iyang pulong mabatian sa tanang mga tao. Aron walay ikapangulipas ang tao. Aron nga ang tao dili makaingon nga wala mang konsulti anong mga alagad sa Ginoo diha. Mga pastor diha, mga evangelist diha. Wala mang ko makabati ang Ginoo mga igsoon. Dili gina nimo siya malipad. Nasayod siya nga nakabati ka. Nasayod ang Ginoo mga igsoon. Ngano nga karon nga panahon didto ko sa barko Plaridel to Mindanao
adunay usa ka alagad sa Ginoo nga gikan sa pagadian. Dali gid siya sakay. Aron makawali lang sa pulong sa Ginoo kay matod pa niya. Giingnan ko sa Ginoo nga akong dalhon ang pulong sa Ginoo dinhi ninyo. Unsay giingon sa apprentice. Apprentice pa no, garbo siya. Pagwali sa pastor, giingnan niya, hilo! Kay dili may mamati, anak. Ako mga igsoon, nakurat ko sa gibuhat sa usa ka tawo. Taod-taod mga igsoon, wala mabutig 5 minutos, gidayungan ang maong tao. Gusto unta ko musunod, tugnaon sa tugahimtang sa maong tao. Diha-diha namatay siya. Kaya iyang gipasipalahan ang pulong sa Ginoo. Iyang gipasipalahan. Kinsay gipahunong ang iyang kinabuhi. Ang iyang kininhawa. Mo'y gipahunong sa Ginoo. Mao nga, delikado mga igsoon. Delikado kon ang pulong sa Ginoo nga imong nabatian karon. Nga dili nimo taga-agluna sa imong kasingkas. Kay wala may muanhi dinhi aron magpasundayan sa among kaugalingon. Kun dili, mianhi mi dinhi tungod kay dunay usa ka tawo nga nagapresentar niing maong telebisyon para lang ang iyang pulong sa Ginoo moabot diha sa mga tao. Usa ni kadako nga pribilehiyo. Pribilehiyo ni sa matag usa ka nato nga nabatian nato karon ang pulong sa Ginoo. Tungod kay ang pulong sa Ginoo pagkaon nimo, pagkaon ako. Pwede din na tamo kaon, amot ang kalison, apan kung doon na kay pulong sa Ginoo, makapabusog ni nimo. Hallelujah. Daghang moingon nga kung mag-fasting ang tao bisag tulo ng kaadlaw di magkaon, ang doktor di napasalig ana. Apan kung ikaw gisugo sa Ginoo, tungod kay ang pulong sa Ginoo pagkaon. Amen. Mga igsoon, nalipay kog dako nga pipilaon niya kaninyo diha sa inyong panimalay nakabati sa pulong sa Ginoo. Nalipay og dako ang Ginoo diha sa inyo. Tungod kay ang pulong sa Ginoo sa manigbinhi. Unsay giingon sa Isayas? Dili ni magbalik nga way kapuslanan. Amen. Sa manigbinhi, sa diha nga imong isabulak sa yuta. Yuta nga tabunok. Dili yuta nga batuon. Dili yuta nga sampiniton, kundi yuta nga tabuno. Ang imong kasing-kasing nga tabuno mo'y tugkan sa pulong sa Ginoo. Mao nga ang matag usa ka nato mga igsoon. Nalipay kog dako. Dili na ko gisalig sa akong kaugalingon kay wa ko'y kaalam mga igsoon. Mao ni ang labing tinuod. Apan, kay ang Ginoo may tag-iya sa akong kinabuhi, ako ning gipagamit sa Ginoo. Kaniadto mga igsoon, nag-ingon ko. Sa dihang nagmasakiton ko. Siguro tawag to sa Ginoo nako. Dali ko tabangon, dali ko masakit. Pag matapan ako, di alirungan ko sa mga tao nga nagtabang na ako. Unsay akong namatan nga nadunggan sa akong bana? Ginoo, buhia ang akong asawa. Unsay imong gusto kaniya, ako siyang musugot ko Ginoo. Imo siyang gamiton. Muna mga igsuon, nga klase-klase ang pagtawag sa Ginoo nato. Adunay panahon nga malisod ka.
Mura ka nagdagan nga dead in road, wa lagi kay kalutsan pa. Nakural ka. Pareha ning akong nahimutangan karon. Nga wa kay kalutsan. Diha sa pagtawag sa Ginoo kung ikaw karon gitawag sa Ginoo. Kung gibati man nimo nga ikaw gitawag sa Ginoo. Ayaw hikaw ang imong kaugalingon igsoon. Mintras may panahon pa, mintras may kinabuhi pa, mintras may gininhawa pa. Aron ta makabakwi sa daghang mga sala nga atong nabuhat mga igsoon gikan sa atong pagkabata ug hangtod sa imong pangidaron karon. Atong ihalad ang atong kinabuhi diha sa Ginoo. Atong ihatag diha sa Ginoo ang tanan mga igsoon. Tungod kay ang Dios mga igsoon, hallelujah, kayang-kaya sa Ginoo tanan. Magahimo ang Ginoo sa tanan. Ang Ginoo mo ayo, ang Ginoo mo provide, ang Ginoo mo luwas. Hallelujah. Kadaghanan ba? Kadaghan ba na problema sa tao? Muna, tinuod na. Ang giingon sa Ginoo, ni Ginoong Hesus, dinhi sa kalibutan, daghan mo mga kagul-anan, apan sumalig ka mo kanako. Hallelujah. Mo-effect ang saad sa Ginoo kung ikaw nakaila pag-ayo sa Ginoo. Kung ikaw adunay pagsalig sa Ginoo, mo-effect ang iyang pulong mga igsoon. Mo-effecto ang pulong sa Ginoo sa diha nga ikaw musalig pag-ayo sa Ginoo. Kay unsa bay kulang sa Ginoo wala man. Hallelujah. Kani adto mga igsoon, nagmisyon ko sa Buanga City. Pag uli nako, akong bana, gitawagan ko na siya sa Calamba, Misamis Occidental. Gitawagan ko, ginamit ang pagpanawag nila sa barangay na giingon dito nga 50-50 na ang kinabuhi sa akong pana. Gingnan ko ang Ginoo. Lord, wala biya ko'y kwarta. Wala ko nangita og pangwarta. Nagsunod ko diha nimo Ginoo. Unta Ginoo, nga pag-abot nako dito sa balay nila sa Calamba, nga pag-abot nako dito, naaras siya sa ilang balay, ug wala sa ospital. Kay ang ospital, dili na mao'y among dapit, Lord. Kay ikaw ang Diyos mo ayo. So, pag-abot nako sa among nga panimalay, pag-abli nako sa pultahan, naaras siya diha sulod sa iyang musketero, diha sa iyang Catherine mga igsoon. Unsay akong giingon, Noy, gawas diha, kay giayo na ka sa Ginoo. Praise the Lord. Diha ni anak mga igsoon, may gawas siya o gipamatud-an sa Ginoo ang akong gisulti nga ang Diyos mo ayo. Nakurat siya. Kay matod pa niya, grabe kamubo ang iyang hemoglobin, nga kung mulakaw siya, matumba siya. Apan, diha mga igsoon, nang lakaw mi, ug bibiyahin mo, gidala ko siya. Giayo ko siya. Giayo siya sa Ginoo. Gidala ko siya dito sa amo nga dapit mga igsoon. So, makapangayo di ita sa Ginoo. Makapangayo di ita sa Ginoo. Kung ang atong relasyon sa Ginoo, dool kaayo. Makapangayo dito sa Ginoo, bisag unsa. Kung ang atong relasyon sa Ginoo, dool kaayo. Ingon na ini, ang Diyos nga atong gialagaran, nga makahimo siya sa tanan. Wala gibutang nga lisod diha sa Ginoo. Mao nga, akong gihangyo nga ang matag usa kanato mga igsoon, kung nakadungog mo sa pulong sa Ginoo niini nga oras,
Paminawa ninyo ang pulong sa Ginoo. Kay ang atong Diyos buhi. Ang atong Diyos walay pagkausam. Ang atong Diyos mao si Ginoong Hesus. Nagingon siya sa Hebreo. Ako si Ginoong Hesus mao sa gihapon karon, kagahapon og sa walay katapusan. Buti pasabot siya ang Diyos nga walay pagkabago. Hallelujah. Walay pagkausap. Buot ipasabot mga igsoon. Mao nga, para kanatong tanan mga igsoon. Gusto sa Ginoo nga kitang tanan makaandan sa dako nga kalisdanan nga umaabot. Hallelujah. Praise the Lord. Ang mga tao karon mahadlok na gani nga naida kang mga Amerikanong sundalo ani atong lugar. Kay basig abuton og gubat. Hallelujah, tapaw nga kahadlok mga igsoon. Ang angayan natong kahadlukan mao nga ang atong lawas kalag og espiritu maglangoy-langoy sa impyerno. Maunta niyang angay kahadlukan mga igsoon nga kung kita dili preparado mga igsoon, mao gini ang dapit nga maadtuan sa tao. Unta, ang impyerno dili gina para sa tao. Ang impyerno mga igsoon para lang na sa yawa. Para sa mga tao na walay Diyos. Apan kung ikaw na ang Ginoo sa imong kinabuhi, secure ka. Sigurado ka. Kung ang atong pagkinabuhi sa kalibutan, atong mabantayan. Kung ang atong pagkinabuhi sa kalibutan, hallelujah, lunlon pagpaubos diya sa tiilan sa Ginoo. Igsoon, maglumba ta sa pagpaubos, kaya ang tao walay mahimo kung magpagarbo ta. Iyon ana ang Ginoo mga igsoon. Hallelujah. Ang gusto sa Ginoo, nagpaubos gani ang Ginoo. Ang Ginoo, giunsa siya sa mga tao nga o kailan niya. Hallelujah. Midangat siya sa kamatayon. Huwag siya sukol-sukol mga igsoon. Huwag siya malumpat. Hallelujah. Kung dili gitahani ang iyang kaugalingon, tungod sa iyang pagkamapinugsanon, nga dili gayud matupngan. So para sa tao mga igsoon, ang tao na amang gigarbo, ang tao mga igsoon, baga gigarbo ang tao mga igsoon kung wala ang Kristo sa iyang kinabuhi. Bisan pa man gani, katong naanay Kristo sa iyang kinabuhi, naa pa man gani garbo. So gitupong tanan sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo dili niya kundi gisulti niya sa tanan nga tawo. Hallelujah. Para ang tanang tao. Kaning giingon gud sa Ecclesiastes chapter 7 verse 20. Dili ang tanang tao nagbuhat og mataro nga dili masayo. No? But ipasabot na masayop gid ang tao. No. Ini kasayop niya, kung moangkon lang siya nga siya nasayop, pasayloon siya sa Ginoo. Amen. Pasayloon siya sa Ginoo. Mao na ang pagtratar sa Ginoo kanato mga igsoon. Hallelujah. Tungod kay ang tao bisag unsaon pa nato ni nailhan ta sa Ginoo. Walay malilom sa Ginoo. Mao nga sa gikaingon ko na iandam ang imong kaugalingon. Iandam nako akong kaugalingon. Iandam natong tanan ang atong kaugalingon sa pagbalik sa Ginoo. No? Karon dili po ta maayo nga maingon na sa sunod na lang. Ayaw na buhat ta igsoon. Kay wa ka dili ikaw ga control sa imong kinabuhi. Dili ikaw gakupot sa imong kinabuhi. Basig mabawian ka, nya wa pa ka kapangalagat sa Ginoo.
maulahi gihapon ka manigsuon. Ang pagbiyahe sa Ginoo walay second trip. Last trip. Last trip tanan. First trip, last trip, iyan ang sa Ginoo. Hallelujah, wala na'y sobraan. Mo nga kitang tanan andam. Kung mabalik ang Ginoo, mangutana ko igsuon. Siguraduha ang imong pangalan nga nasulat sa basahon sa libro sa kinabuhi. Kay naa didto duha ka libro. Basahon sa libro sa kinabuhi. Book of Remembrance and Book of Life. Igsoon, hinaut unta nga nasabtan natong tanan ang pulong sa Ginoo. Dalay ko ng Diyos, salamat siyang pulong nga giubanan taniya. Kay walay makadala, makawali sa pulong sa Ginoo, kundi ang Holy Spirit. Dalay ko ng Ginoo. Magampo ko alang kanatong tanan. Makagagahom nga Diyos. Aniya kami Ginoo, dako kaayo ang among pagpasalamat sa mga tao nga namati sa imong pulong. Salamat usab ni Pastor Aki, Lord. Patas ipa ang iyang kinabuhi, Ginoo. Akong gipangayo diha kanimo, Lord. Yes, Lord. Hatagi pa siyang kahigayunan nga imo siyang gamiton, Ginoo. Mangunay ka sa paghikap siyang tibuok ka kinabuhi, Lord. Gikan siyang ulo paingon sa lapalapa. Unsa man mga balatian, Ginoo, nga nakaabot siyang kinabuhi ugan, kaya nimo kuhaon, Ginoo. In the mighty name of Jesus. Tungod siyang pagtuo, Ginoo. Akong gipangayo, Lord, nga kining maong television o God, nga mulungtad pag kini, Ginoo, og taas ka kapanahunan, aron ang imong pulong, Ginoo, moabot sa mga suok-suok nga dapit sa Visayas, Oriental, God, Misamis, Oriental, Lord. Ginoo, gamhanan ka nga Diyos. O ang mga tao nga nakabati sa imong pulong, dalhon usab nila kinis na mga tao, Ginoo. Lord, salamat sa kahigayunan o God, nga ikaw gayud ang Diyos ang namulong. Ikaw ang Diyos nga akong gipataas o gialagaran. Ikaw ang Diyos nga akong gidalanin ing dapita, Ginoo. Ikaw ang Diyos nga dako nga Diyos nga makahimo gayud sa tanan. Salamat sa milagroso nimo nga buhat. Salamat sa mga balatianon nga lawas nga imong gihikap karon, Ginoo. Salamat sa imong gahom nga dili gayud limitado. Tungod kay imong gikuptan ang kalibutan, imong gikuptan ang matag usa ka kinabuhi nga dunay pagtuo, Ginoo. Yes. Salamat kay Lord. Gamahanan ka nga Diyos. Gamahanan ka nga Diyos. Salamat, Ginoo, sa kaluwasan sa mga tao, God. Salamat sa kaluwasan sa mga tao, Ginoo. Kami sagop sa imong pulong. Salamat kay Ginoo. Dalaygon ka, Lord, sa ulay katapusan. In the mighty name